man di ay? Tagi ko litrato para ngayuan po na ko Arnold og litrato para ipadana ko dito ila nanay. Aw di ay? Sa ato pa, among duha ka litrato. Ako litrato kang Arnold. May pada dito, aron pilihan si mong nanay. Oh, mo man lang po. Di ba na ako mapili, sila man jud. O di ay ha? Na nakalitrato diha. Oh, og litrato lang doon ako nag-litrato. Pero, waway, magpa-litrato ko usab. Solo ba ka ng gwapo kay katanahon? Dali kay panadunganon na tong Arnold. Ah, sige. Oh, litrato ko. Masala siyente, pagpanglakaw si Inday. Nagpasidaan na dili na kuno ta magdagbaon. Kay magtingob ra siya sa ila. Kanon kuno niya. May noon. Mura mauwaw ta sa ato kung magbaon ta. Ayo pag-ingon ana, oy. Mukaon baya si Inday. Mukaon siyag utan. Mukaon sa siyag buwad. O sumagod. Misaw man gani siya nato. Kusog pa man ganing mikaon sa atong utan. Hasta sa buwad, murag gilamian. Bisa na oy. Bintaha man gyud ang makatupong ta sa ilang baon. Magbaon sa kog akong ganahan kaunon, oy. Kaya usahay. Di ba sa kog ganahan na ng ilang niluto. Aw tingali, di ka ganahan sa ilang baon. Pero kami ni Fermin, ganahan kami sa ila. Labi na mga linata. Paila lang yun mo. Napertigin na tong pobriha. Di naman na ikalimod ba? Nga pobrita. Kay baon naman na sila, kadi adto pa. Oh, unsa na Margie? Musayo ta ugma? Dili kayo sayo na oy. Ang mosayo, sila si Sir Neri ug si Arnold. Sila'y maguna kay aron dili ta malangan. Mas maayo bitaw. Mas maayo pa nga muuna sila natog mga duha ka oras. Unya adto na nato sila maapsi sa ligwan. Suma pa ni Arnold, mutabang kuno pangita si Sir Miguel sa maong sungkod. Mao bitaw ko no. Kay gisultihan man ni Inday. Nga ngatog yung tuyo didto nga makaplaga nato ang maong sungkod. Hasta si Sir Miguel, nga lugsanay na makalakang. Nainteresar gyapon sa maong sungkod. Mao lagi. Kinsa ko tayo dili mangandoy na ang giingon kung kinsa katong makakupot sa maong sungkod, mahimong gamhanan. Mao gyud. Tinuot yun na, ay mao may nasa basahon. Ang ako lang, di makagwanta sa lakaw. Ambot nilang Inday ug Susan, nganong wa gid sila makapugong. Ilang gipugnan, uy. Ilang gisupak. Di man patuo. Nahibaw na baya mo atong insika. Nga kung maunay mo desisyon, dili gid pabalibad. Masuko man. Aw, sige na lang. Paunhon bitaw na sa ni Arnold. Ngano gaw? Ano yung good gaw? Nako istorya ni mo gaw? Unsa man na gaw? Ug mas bunta gaw ba? Silas day Clarita ug day Susan, mangadto silas ligwan. Unya kay di mami kakuyog. Kay magsugod na mami sa mong projects lapirong. Mauna niyo siguro doon. Husto na, nga dili na lang mo manguyog. Pero gaw, may yun ang dunay manguyog nila. Kinsa may pakuyugon ninyo? Ang nahuna-hunaan ako gaw, ikaw. Ako? Nga filter ba na akong kahadlukan? Nya tawaan na ba ko nang ligwan? Daghan na kayo na disgrasya diha. Ay naghuna-huna ang nadisgrasya diha. Nadisgrasya to kay nahaws pangpang tungod kay hubog. Dili gaw oy. Nara ba ko nga dili nano? Nya una ko nung nabalik. Misud mas langob. Mao tong wa nagkabalik kay daghan man kay mga bitin ibingan. Nya, kuyaw kayo? Oy,
Si doktora og si Susan, di na mo ngadtos langob. Sa ibabaw ra. Di man sa mahadlok. Ikaw na noon. Iparehas di ko nimo nila. Pamatiar gud kog maayo gaw. Namati bitaw ko. Ang akong nabalitaan gaw, nga silas Gaspar og Spermin, mukuyog sad. Ang mga anak ba, ni aning sinyong, nga tigatiman sa mga baka nilang Mr. Neri, kaniyab to. Ano man di ay? Tingay-glain tuyo na nila. Naunsa baya kagaw. Nakasabot naman kamong Mr. Neri. Bahay na nilang Susan og Clarita. O lagi. Pero unsay may dag-anan ako, og makakitaglain si Susan. Di gid ka angay mahadlok anak gaw kung kana lang. Di pasalig na gud ang amahan nga kamunduha si Frank ang makatag-iya sa mga anak. Oo, noon. Wala na'y problema gaw. Ang inyong buhaton maoro gid ang pagtrabaho. Inyong paninguhaon nga mapuno sa tubig ang lapirong nga mo'y gipangayo ni Mr. Neri. Wa jud ka kasabot gaw. Unsa may wala ko masabte? Ang buot na kong ipasabot, nga asawa naman gyud nako si Susan, kinahanglan bantayan gyud nato siyang maayo. Nga way mo doon niyang mga laki. Nga kinsa may nasayod. Nga wa pa man may makasal, doon na niya magpahimos. Altansi ko. Kalayo ra biya anak gaw oy. Say layo. Imposible di nga si Susan pahimoslan og lain. Unya maunahan ko. Oo lagi. Pero pertirag yung layo agaw. Mabitaw ng bantayan para pagsiguro. Unya, mauban ko. Doon ako'y baon. Doon na. Mahimog di kahatagan. Sa may gusto nimo. Among doang toryo? Imo sa diyang pawan ng storyo nga kuyog man siya namo sa pagtrabaho. Ako lang pauban nun si Toryo gaw. Lain man sa kaayog ako rang isa. Daghan man mo. Maayo man gyud nang doon ako'y kauban nga atong sakop. O sige. Sabutan lang storyo kay di lang siya patrabahoon ako. Ikaw ha, andam ato dadunon ugma ha? Tupig, pakaon, o ako tambal, ha? Tuan na sir, ang tambal nimo gibutang na daan ni Inday sa bag. Maayo, importante ka na ha? Kay kita, sayo lakaok nga, una sa ila. Musayo lang kita sir. Ngit-ngit pa. Ang lakaw na ta. Mao ka na ako gusto. Wala init. Halong di takutasan ba? Di ba? Maayo ginang wala init sir. Kay kung init, maluya magid ta. Doon na lang ta ko ihangyo nimo sir. Unsa man ka na ha? Kunta sir ba? Arong wala ay ilakaw sir. Mahimog ikuyog na to si Drika. Kaya ron na ay makatabang na ko sa pagdala sa dadunon. Nga! Di maayo kuyog lika, ha? Ikaw di pat, sige lang ka atuban lika, ha? Kung ako, ligid, ilawang pampang. Patay ko nga. Ako na. Si Tio, di ko mapagkumpiyansa. Iya gipabantayan ang munduhan ni Tia Purikit si Ma'am Susan. Sa to, Brad, duha ni mong pakuyugon parang Ma'am Susan. Mao, Ako, di mo takong kuyog ba? Kung wa pang babae nga, di pangandoy sa kong kasing-kasing. kuyog sad nila. Oh, Kinsa man? gingan lag Rika, ang kaliwat nga taga Senegal, Black Beauty. Black Beauty ha? Black Beauty! Muna na ba kasugto nun? Ako itong tinawaron. Buwanong sugot, akong dadon sa amo. O gimo na kong Reyna sa Panimalay. Pakitaan niya ko anong bayhana ha. Mutabang kog bulada para nimo. Sige ha, Mao lagi. Kisingan. Miss Oldarica Manikin. Guwapa gyud ay. Nindot pagngan, Olderica Manikin. O, Oldarica Manikin.
Pero wag lito kung saan na siya. Tapagin na, sandali lang ito rin, ha? Michelle! Michelle! Hari ka rito! Oh! Nalayan mo na ako yung Michelle. Kinakagmulto. Nalayan mo na ako yung Michelle. Pwede ay Michelle. Hoy, wala rin si Michelle, oy. Ay, Sugo sa atong amo. Darito ay papalit. Ngano ba? Aday, kining. Dumblo naman. Jocelyn, kining. Sa si Ginoo. Pastor, ay pagtarong ngayon sa. Kataw ming duwag kape, be. Kanistoryo na, kita ka toryo. Unsa man, kapira, way snack. Aday, Kanang ano, unsa? kape na lang. Ako, tabi siya gamay ako. Kaya ay butang kay kamay. Hoy, pastor. Gamay, lagi taong tong kape na to. Ay, maayo, no? Ako na tong lasaon para paigo ninyong duha. Ay na lang ako, pastor. Imo na lang. Kining. Dahil Jocelyn, pagsikwati na lang, ay. Oy, sige, kay magputo ko. Dangat. Guwapa man to. Makagadong yung ingong swate poto. Bapa bro, bungol to. Limbang ang sikwate gipoto. Wala. Kanagong prospect. Ikalawa, live game sayaw. Wala tuwating nagputol. Sugot kali. Pakasli na yun, hindi mo ato sa layo. Clarix. Kini ba kung karibal ako tuyo? Igihan kayo. Dili mo atag og higayon. Magkay kayo, tingali ka pa. Ang buwatan ka. Kuyog yun ako karibal. Kuyog sa tiyay. Oy. Di ba minta ha? Kuyog yung tsukoy. Ay ha? Malagay nga magpatabang ng mukha. Para kaya kayo. Samtang. Sahod. Basta ang ipupusta ni mo. Punta dito sa may bungtod sa lapirong. Oh, tana. Aw, yun na pa si Jika to apat sa sud nag-andam pa sa mga dadunon. May noon. Harang dito ko tas ang sister. Bitaw nga mo tong ipauna. May gani isugod sab nga maguna sila si Arnold. Sige tana. Day. O sige. Kay, mga engineer, guna sila. Ila pa baka ninyuta ni Mr. Nire? O, kayo. Tananoy na. Kinag-unar ba to sila sa Inday?
Tara na. Ikay paludon ako. Kaslon ko. Mahinoo na, pastor. Wapo ka sa igluhod. Maayo sana haron natay handumanan sa ato panagigalaay. Kaya Doon sa mo Katoryo. nga kuan kini nga may nastika kay itumba ganago na. Naguna man nung kadiri, ang kuning hapita sa bahay. Wa mi nag-una tiya ay nabita mi ni pastor para huwaton ti ka. Tinuod na, Purikit, ikay mo giwat. Nangabuang mong duha? Kinsa may nagpahibaw na ko nga inyo kong huwaton din eh. Nga sa akong pagtuo, hapitan man kong turya dito sa amua. Wala lang ko yung hapit sa inyo hati ha. Kaya nagian ako si Bay Pastor. Bitaw siya, ada Purikit ay. Ikaw ba, Toryo? Nagkatiguan ka na, wa na nung kay buot. Wa ko'y kalibutan kung diin ka. Nagpaabot ko dito sa amua. Sum sa Katoryo ay. Wala mo sulting daan kapon. Nga, ano ka tugs bay? Malimot ko, Pastor eh. Kita pahuway una Arnold. O sir. Arnold, di kita kusuk lakaw. Kung kita kusuk lakaw, kutas man. Kuan sir ba? Kusug-kusugan lang to gamay. Parang di tayo nila maapsan. Unsa kusuk lakaw? Kung kita kusuk lakaw, ako sakit hawak. Oh. Sakit yung hawak naman sir. Di na nikaangay magminyo. Mga sawat mga kagag usab. Maubitaw ako practice tungas, pala pwede na ako minyo. Mao lagi. Kusug-kusugan ang tugtungas. Kay parang makabalita ang mga daga na kusog pa ka mo tungas. Ako suti sa imo sa tiud ha. Ikaw ayaw saba, susan o klalita. Ha? Unsa man sir? Kapili mo Arnold ha. Ako, ibog, igagaw injinil bahak. Igagaw niya ba si Pulikit ba? Nindot man Pulikit, nindot sampot. Tinuog daw sir. Kaila ko ana sir. Gwapa sa na sir. Angayan ka ako asawa sa iya, Arnold? O sir. Angayan kay sir. Oy. Gwapas Pulikit. Gwapo masad ka. Ikaw Arnold ha? Imo ko bulatik ha? Di ni ako bulatik sir. Oy. Angayan kay mong parison. Pangasawa na yun. Ikaw Arnold ha? Ikaw tabang sa ako para siya sugot sa ako. Ako hatag premyo sa imo. Bisugwa pa'y premyo sir. Mutabang giko nimo. Siguro gito mo sugot nimo. Muro pa Sige, sige. Kung siya nasugot sa ako pakasal na sa iya. Ako, sugod na pangulitaw, Pulikit. Kabaw man guys si Ma'am ug si Inday Clarita sir. Ganong pugong man sila sa ako, ha? Ngawa man ako asawa kalon. Ako, gusto na asawa. Kung sila pugong, wa sila himo. Nahala sige. Sugdi na paghangyo si Purikit si tabangan di ka.